ang tanan nakasala. Dako kay ni nga problema nato mga igsunan. Bisag kinsa nga tawo nga nahimugso dinis kalibutan, ang Biblia nag-ingon tanan nakasala. Okay lang taog kitang tanan nakasala ug di ta mamatay. Ang problema kay ang resulta, ang konsekwens sa kasalanan mga igsunan, kamatayon. Ug dili lang basta kamatayon nga natural, kamatayon dito sa impierno, silutan dito mga igsunan. Pero ang ikaduha, naapatay problema. Human mapasaylo ang atong sala mga igsunan. Unya, wa man ta na lang sang sa krus. Di pa man ta mamatay, buhi pa man ta. Unsa may buhaton sa Ginoo kanato nga napasaylo ng atong masala. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios, walay mga makihilawason o mga tigsimba o mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o mga bayot, suri kayo. Pero naanay niya, o mga bayot, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan, nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Mga makasasala nga batasan nga kung dili kini mausap mga kaigsunan. Klaro ang Biblia, dili kita makasulod sa gingharian sa Dios. So kita walay paglaom mga kaigsunan kung wala si Kristo namatay. Alang kanato. Mong mga bagong nabautismuhan, nga naman nga mangwala ra ni sila. Kay nga naman welcome to the study of God's Word. Og kini nga pagtuon tibok semana mga kaigsunan, giuluhan kini nato og the seven senses grow in Christ. Ang ato nga modelo sa pag-organisar sa mao nga mga topics mga kaigsunan, mao ang ato nga gitawag og developmental task. Gikutlo nato kini nga developmental task theory nga gi-sponsoran or giugmad ni Erik Erikson, usa kini kabantugan nga psychologist, giila sa tibok kalibutan. Kining iyang theory gigamit kini sa halos kasagaran nga mga pagtuon may tungod sa developmental psychology or developmental stages of the lifespan. Matud pa niini nga psychologist, ang atong kinabuhi dinhis yuta, aduna kini mga stages, aduna kini mga ang-ang. Matag stage or ang-ang, aduna kini mga buluhaton. Nga kung kini nga mga buluhaton ni ana nga stage, mahimo kini perfectly, nan siya magatubo, magadako siya, mahimo siyang mature, nga malipayon nga tao. Apan kung kining mga developmental task, dili kini matagbo, naasay problema. Mudako siya nga naay nabiyaan, nga wala na human, nga buluhaton, magka-problema siya later on. So atong tanawon kining actually 8 mga kaigsunan, mga kapaglaom, nga stages in life. Pero kay pito raman ni ka-series mga kaigsunan, paningkamutan nato nga ma-insert ang ikawalo, kay importante man pod. So magsugod kita sa una nga ang-ang sa kinabuhi. Matod pa ni Erik Erikson, ang una nga ang-ang sa kinabuhi, gitawag kini nato nga infancy. Ako kining isgutan karong gabi una, pero karon nga puntuhan makaisunan akong isaysay kaninyo ang gasunod-sunod nga mga topic nga atong isgutan tibok semana. Una, karong Domingo, the sense of hope. Ang Monday, the sense of independence. Ang Tuesday, the sense of purpose. And Wednesday, the sense of competence. O ang Thursday, the sense of fidelity. Ang Friday, the sense of love. And Saturday, the last, the sense of care or contributing. Matud pa sa maong theorist, mga kapaglaom, matag ang sa kinabuhi, naasay pinasahi nga values nga dapat iya kining makatunan. Ug kana nga values mga kaigsunan, usa kini ka mga dagko nga mga pulong diha sa pulong sa Ginoo. Busa ang atong buhaton matag gabi magasugod kita sa theory ni Erik Erikson, psychosocial development. Pag abot nato dito sa values, ato kining tan-awon diha sa Biblia.
unsa ang mga pagtulunan diha sa pulong sa Ginoo mahitungod niini nga values nga kinahanglan ma-develop sa usa ka tawo nga nagatubo hangtod nga siya mamatay. So una nga ang sa kinabuhi matud pa ni Erik Erikson mao kaning stage 1 infancy. Magsugod ka na sa pagkahimugso sa bata 0 to 18 months. Sa ato pa 1 year and half year, 1 year and 6 months, 18 months. Ang developmental task ani makaisunan gitawag ni siya og trust versus mistrust. Unsa pa ang lain nga mga buluhaton niini nga stage sa kinabuhi sa diha nga mahimugso siya sa kalibutan. Una, ang pagkat-on sa pagkuha sa mga solidong pagkaon. So magunit ng mga pagkaon, bisag unsa nga mahikapan sa bata, ibutang ka na sa iyang baba. Pagkat-on sa paglakaw, so mauna sa 1 year and 6 months, magtugod na sa og paglakaw. Onya, pagkat-on sa pagsulti, pagkat-on sa pagkontrolar, sa pagwagtang sa mga hugaw sa iyang lawas, o hugawan siya diha, makakat-on na ng 1 year and 6 months, pagtanggal anak nga hugaw. Okay? Unsa pa, pagkat-on sa kalainan sa sex o kaligdong sa sex. So mahibalo na siya, nga naman ning akua, nga na ay taas diri, unya ang sa babayi, lahi magporma. Mahibalo na siya ana, 1 year and 3 months or 6 months. Unya, pag-andam sa pagbasa, so pwede na siya, magsugod na po siya pagtunog basa. Pagkat-on sa pag-ila, sa husto, o sayop, o nagsugod sa pagpalambo sa usa ka konsensya. So 1 year and a half years old di ay, matod pa kani nga theories, ang bata naanay ma-develop nga konsensya niya. Kaya ang iyang gidikanan, magsugod na tudlo, say maayo say dili, hapakon iyang kamot, o sawayon siya, diha na magsugod ang konsensya. Nakasentro sa pagpalambo sa usa ka pagbati sa pagsalig sa mga tig-atiman ug sa kalibutan. Ang mga bata nga nakadawat og responsive nga pag-atiman mahimo or makahimo sa pagpalambo sa pagbati sa paglaom. So kung ang usa ka bata mga kaigsunan mga paglaom 1 year and 6 months nindot og maayo ang pag-atiman kaniya, kaning bataa makakat-on sa pagsalig kaniya. Kay musalig siya sa maong nag-atiman kaniya, caregiver, musalig po siya sa lain nga tao. Apan kung dili siya musalig sa caregiver niya, dili po siya musalig sa lain nga tao. Ako mong tagaan og simple kayo nga ilustrasyon mga igsunan. Niadtong 2003, nagkuha ko og training sa Makati Medical Center, Clinical Pastoral Education. Dito sa Makati Med, mga kapaglaom, gidalami sa amo nga trainer nga madre dito sa ward. Kay dunay usa ka bata dito nga nakit-an sa madre dito sa kalsada. Gidala dito sa ospital, so gidala mi dito nga mga trainee kay naa say gusto itudlo kanamo. Pag abot na mo dito mag-igsunan, naglingkod ang bata, nag-ingon ana ang bata. Nagsige siya tan-aw sa muduol kaniya. Ako nga walay bang kaag na igsunan, naluoy kay ko sa bata, siguro mga 3 to 4 years old. Miduol ko kay akong akbayon basta kay gihapak ko ana may igsunan. Bisag kinsa nga muduol kaniya, iyang hapakon. Ingon sa amo nga trainer, that is the way he survives. Iyang proteksyonan, iyang kaugalingon. Kaya nga naman, wala siya makakat-on sa pagsalig sa iyang caregiver. Gibiyaan siya sa dalan. Nagutom sa dito, hapit siya namatay dito maigsunan. So, aron mabuhi siya, he has to fight. He has to hurt somebody to protect himself. So, wala siya makakat-on sa pagsalig. Kaya nga naman, dili kasaligan iya caregiver. Sumaon niyang giingon ni Erik Erikson, kung ang bata nga 0 to 18 months, makasalig sa caregiver niya, na musalig po na sa laing tao, musalig po ka na sa Ginoo, nga dili makita. So naa dinhi akong gigamit kining pulong kaigsunan gikan sa usa ka psychologist, instead of trust, mistrust, the sense of hope. Sa ang usa ka bata di ay mga kapaglaom nga 1 year and 6 months, naa na din na ma-develop na ang values sa maong nga paglaom. Unsa maning paglaom makituna. Ug ngano kini nga diha ni gibutang sa Ginoo sa pagsugod pa lang sa kinabuhi ang paglaom mga kaigsunan. Kay ang Biblia nagsulti mga kaigsunan. Sa Roma 3:23 ug 24, pagkatinaw nga pagsulti, kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios, 'Dios, ug gipakamatarong pinaagi sa iyang grasya
ingon nga gasa, pinaagi sa pagtubos nga anaa kang Kristo Jesus. Duha ka mga concepts, pulong magigsunan, nga atong tagaan og emphasis. Una, ang tanan nakasala. Dako kay ni nga problema nato magigsunan. Bisag kinsa nga tawo nga nahimugso dinhi sa kalibutan, ang Biblia nag-ingon tanan nakasala. O kirong taog kitang tanan nakasala, ug di ta mamatay. Ang problema kay ang resulta, ang konsekwens sa kasalanan magisunan. Kamatayon. Ug dili lang basta kamatayon nga natural. Kamatayon dito sa impierno, silutan dito mga kaigsunan. So mauna atong problema, mauna nga ako nagmalan-malan no kumaigsunan mga kapaglaong nga. Gibutang sa Ginoo kani nga values, diha pa lang sa pagsugod sa kinabuhi sa tawo dinhi sa kalibutan. Diha na ang values nga paglaom. Kay nga naman, kitang tanan na tawo nga mga makasasala by nature. Of course, siyempre, wala pa nakasala ang puya, lahi po na sa sin as an act. But before the child commits sin as an act, he or she is already a sinner because of his nature is sinful. Pero ang Biblia nagtudlo, makiksunan, nga agi sa atong sala, ang Diyos naluoy kanato. Dili kita takos, angay kita nga patyon dito sa impyerno, pero gipakamatarong kita, pinagi kang Ginoong Hesus. Angay natong tukion, unsay but pasabot anang gipakamatarong. Sa English, anak mga kapaglaom, justified. Ug mao ni ang bus na akong ipasantok magsunan. Ang una nga paglaom, nga gitudlo kanato sa Ginoo, nga pwede na makatunan sa usa ka puya mga kaigsunan, hangtod sa 1 year and a half, mao ang justification. Unsa man ang justification? Mao kini ang pagpasaylo sa Ginoo sa atong sala o pagdeklarar nga kita wala nay sala. Mauna ang unang paglaom mga kaigsunan. Kay kung wala ka na, dito kitang tanan sa impierno padulong. So, mauna yung kaigsunan. Ako rang gisummarize din ay kay wala man kita igong panahon mga kaigsunan. Na ay tulo ka mga importante nga concept mga kaigsunan nga ato lang pamubuon. Nga kini naglangkob sa angay nako nga buhaton aron ako mapasaylo sa Ginoo. Number 1, confession. Ang pagkumpisal sa atong mga sala. Siyempre, kanang puya, wala na manginahanglang confession kay wa pa manay nabuhat nga sala. Pero ang Biblia nagtudlo kay kita ta na makasala kung gusto kita ni ana nga paglaom sa kinabuhi, paglaom sa pagpasaylo sa atong mga sala, kinahanglan ng usa ka tawo mo kumpisal sa iyang sala. Muangkon nga siya makasasala. Asa man ta muangkon? Ang Biblia nagtudlo makita na sa Hebrewanon, aduna kitay pari nga tuas langit. Si Ginoong Hesus, dito kita mo kumpisal sa atong mga sala. Apan sa dili pa ta mo kumpisal sa atong sala sa Ginoo, kung asa ta nakasala, dito ta mo kumpisal mga kaigsunan. Ug kana nga buluhaton, dili kana sayon mga kaigsunan. Ngano man, ay tingali agi sa garbo. Pagkalisod mo angkon sa sala. Gani sa Biblia mga kaigsunan, ang una nga tawo nakasala, si Adan ug si Iba, wa jud sila mo angkon sa ilang sala. Gipangutana sila sa Ginoo, unsa may inyong gibuhat? Ato siya kang Adan, miingon si Adan, si ang babayi nga imong gihatag kanako. So ang Ginoo miadto kang Iba, ingon sa Iba unsa may imong gibuhat? Ingon pud si Iba magsunan, ang bitin. Oh, so gitawag nato sa projection. So ang opposite anang projection is confession magsunan. We own the act. Very important contribution or very important part of man in order for man to receive that hope of justification. O truhon ako ang justification, ang Ginoo mo pasaylo, mo deklarar nga wala tay sala. Unang buluhaton, confession. Ikaduha, repentance. Buhat 3:19. Kamu nalay basa ang magigsunan. Pero diha sa 1 Juan 1:9, nag-ingon, kung isugid nato atong mga sala, siya si Ginoong Hesus matarong ug matinumanon nga mo pasaylo ug muhinlo kanato sa tanan natong pagkadautan mga kaigsunan. Sumao ni siya confession og ang ikaduha repentance. Ang repentance mao ang pagbiya sa sala. Dili pa igo nga muilar ako sa akong sala mga kaigsunan. Kinahanglan mo biya ko sa akong sala. Mao na repentance. So kung ako kawatan, muundang nako sa pagpangawat. Kung ako tabian, unya nakasala ako sa pagpanabi, muundang nako sa pagpanabi. Kung ako mga kaigsunan, nagpuyo sa usa ka babayi, nga wa mi makasal, ang repentance, mao ang pagpakasal.
Pero og di na makasal magkaisunan nga pwede pa mo biya aw magbulag aron dili magkasala. Komplikado kayo kana nga sitwasyon. So bisag unsa nga sala man kaisunan, ang Biblia nagtudlo, bisan pa kini mapula, bisan pag maitom, mahimong maputi. Isaias 1:18. Kung kita mo duol mo ila, ug kana gitawag kana nga pagsalig sa Ginoo. Kung mosalig ka sa Ginoo, ang kana nga pagsalig makatunan kana sa diha nga 1 or 0 to 18 months, makakatunan sa pagsalig kung ang caregiver nako kasaligan. Dali kayo pagsalig sa Ginoo kung ang caregiver murag Ginoo nga moatiman ka nato. Okay. Og igilakip nako dinhi makisunan aron tibuok ang concept sa paglaom nga ato nga gisgutan dinhi. Gawas sa pagkumpisal, gawas sa pagbiya sa sala. Ang Biblia nagtudlo aron mahimpit siya sa kinatibuk-an, kinahanglan magahugas kita sa atong sala. Ug naay ritual nga gibilin ang Ginoo sa pagsimbolo nga kita nahugawan sa sala, kinahanglan og hugas. Ug kana nga symbolism, ritual, gitawag kanag baptism. So batahon nato ang Marcos 16:16 mga kaigsunan, mga kabaglaom nag-ingon. Kung ikaw mahinulsol, magpabautismo maluhas, apan kundili mahinukman sa silot. So pagkaklaro mga kaigsunan, nga naatay pinasahi nga mga buluhaton, aron kita makabaton sa paglaom, sa pasaylo sa sala, pagkumpisal, pagbiya sa sala, ug pagpabautismo. Busa ang usa ka tawo nga nabautismuhan, matud pa sa Biblia, bag-o na siyang natawo diha sa Ginoo. This is your part. This is my part. This is our part. Pero ang Ginoo naapoy bahin. Sa diha nga mahimo nato kining tulo mga kaigsunan, ang unang buhaton sa Ginoo mao ang pagpasaylo sa atong kasala. Ikaduha, dili paigo nga gipasaylo atong sala. Kinahanglan tag hinluan mga kaigsuunan sa sala. 1:1-9. Matarong siya aron sa paghinlo kanato. Pagkanindot mag-isunan nga moatubang ta sa amahan, nga nasuluban ta sa biste nga maputi nga daw wa ta makasala. Agi sa buluhaton sa Ginoo dito sa cross. Ang pangutana, mutuo ba ka ana? Kung mutuo ka, naa kay paglaom sa pasaylo sa atong sala. Ug ideklarar kita sa Ginoo nga way mga sala. Kung mamatay kita, niyan ang tungura mga kaigsunan. Sa pagbalik sa Ginoo, makasulod kita sa gingharian walay katapusan. Mao ka na ang nahitabo sa kawatan nga kauban ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. Ang usa niya adto mga kaigsunan, nagtuo to siya sa Ginoo. Nakabaton siya sa paglaom sa pasaylo sa sala. Busa miingon ang Ginoo nga sa iyang pag-adto sa paraiso, hinumduman siya sa Dios, mga kapaglaom. So mauni siya ang unang nga paglaom mga kaigsunan. Gitawag kini sa Biblia og justification. Ang Ginoo mupasaylo, mudeklarar nga kita wa nakasala, pinaagi sa pagsalig kaniya or pagtuo. Trust versus mistrust. Mao ra gyapon no konsep kaigsunan. Og di ka mutuo, mistrust sa Ginoo, sa ikamatayon dito, wala. Ato ta paingon sa impyerno, mga kapaglaom. So karon, atong adtuan ang ikaduhang nga paglaom mga kaigsunan. Granting nga ang atong mga sala napasaylo na. Mao ka na ang number 1 natong problema, ang sala. Naay sulbad ang Ginoo ana. Maong iyang kamatayon dito sa cross. Madawat pinaagi sa kamot sa pagtuo. Salig diya sa Ginoo. That's hope number 1. Pero ang ikaduha, naapatay problema. Human mapasaylo ang atong sala magsunan. Unya, wa man ta na lang sang sa krus. Di pa man ta mamatay, buhi pa man ta. Unsa may buhaton sa Ginoo kanato nga napasaylo ng atong masala. Ay mao kining gitawag sanctification. Ang pagbalaan or pag-usab sa atong mga batasan. Ato hinunduman nga ang sala mga kaigsunan nag-usab ug nakadaot sa atong maayong pamatasan. Okay, unsa man na mga mapamatasan mga kaigsunan. Paspasan lang na kung kaigsunan, mao kini ang mga pamatasan nga gisulti sa Biblia nga kung kita wala mapasaylo kani nga mga batasan, dili kini magkasulod sa gingharian sa Dios. 1 Corinto 6:9 nag-ingon. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makihilawason, o mga tigsimba o mga Diyos-Diyos, o mga mananapaw, o mga bayot, suri kayo. Pero naanay niya, o mga bayot, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog,
o mga tigpasipala, o mga tulisan, nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Mga batasan ng kinimigisunan, mga makasasala nga batasan nga kung dili kini mausab mga kaigsunan. Klaro ang Biblia, dili kita makasulod sa gingharian sa Dios. So human kita mapasaylo sa sala, naapay nagapadayon nga buluhaton sa Ginoo nga ni kanato ang pagbag-o sa atong batasan. Dugangan pa nako na makigsunan diha sa Galacia 5:19 tama sa 21. Ug dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini pakighilawas. Nabalik ra sa makigsunan pero naay na dugang diha. Kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Diyos-Diyos, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakhak, ug mga butang nga maingon-ingon niini. Pasidan-an ko kamo, sama sa ako ngang pagpasidaan kaninyo kaniadto, nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Pagkaklaro mag-isunan. So kita walay paglaom mga kaisunan kung wala si Kristo namatay alang kanato. So kita sa pagsugod pa lang sa kinabuhi dinis kalibutan makahimo na sa pagkat-on sa paglaom diha sa Ginoo. Kay matud pa sa maong psychologist, first stage of life, the sense of hope. And that is trust versus mistrust. Kung ang caregiver na to, kasaligan mag-isong. Nindot kayo nga sa unang ang sa kinabuhi, ang makatunan nga values niya is hope. Tungod kay kita, hopeless kung wala ang Ginoo. Sa 1 Corinto 6:11 mag-isunan, gisumpay lang nato na, gilain lang nako na, ingon si San Pablo, human niya enumerate kani mga pamatasan nga dili makasulod sa gingharian. Mingon siya, og kaniadto, ang uban kaninyo mga ingon niini, apan kamo gihinluan na ang mga taga-Korinto. So kinahanglan dili lang kita mapasaylo, kinahanglan mahinluan, kinahanglan mausab ang atong batasan. Kamo gibalaan na, kamo gimatarong na sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug diha sa espiritu sa atong Dios. Nindot kayog tagaan atong pagtagad, unsa ang ahensya sa Ginoo, unsa ang pamaagi sa Ginoo sa pag-usab sa atong batasan mga kaigsunan. Giingon din ha sa atong gibasa, pinaagi sa balaang espiritu sa Ginoo. Ang Holy Spirit mga kaigsunan, maoy mag-ausab sa atong pamatasan. Gikan sa panahon nga kita gipasaylo, matag-adlaw magkasalata, pasayloon ta, pero ang atong batasan ginausab mga kaigsunan. Hangtod kini nga kita mamatay or hangtod sa pagbalik sa Ginoo, the general close of probation. Aron ato masabtan pagkayo magsunan. Dayo sa katao nga manggialamon sa Israel, ginganlan siya Nicodemus. Membro siya sa Supreme Court sa Jewish economy. Tunga-tunga sa gabi makisunan. Miadto siya kang Ginoong Hesus. Nganong gabi man, ana say problema garbo. Kay taas man siya edukasyon, unya di siya ganahan nga mo konsulta sa anak, sa karpintero. So gituyo niya ang pag-adto kang Ginoong Hesus, tunga-tunga sa gabi. Unsa iyang tuyo magisunan, nanguta na siya. Unsa may iyang buhaton, nga baton siya kinabuhi, ug makasulod siya sa gingharian sa Dios. Giingnon sa Ginoong Hesus, I tell you, verily, verily, I tell you, except a man be born again, dili sa kasulod sa gingharian sa Dios. Wala sa kasabot anang born again. So giingnan sa Ginoo, you must be born in water and in spirit. Kanang water bautismo na magsunan. Muna giapil na ako na diha. Lakip sa pagpasaylo sa atong sala mga kaigsunan, mao ang pagpabautismo. Kay ang bautismo simbolo ka na sa paghugas sa atong sala. Simbolo ka ng atong mga sala gituslob gilubong dito sa tubigong nga lubnganan. Simbolo sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Paghawas anak niya, simbolo sa pagkabanhaw. Bag-o na siyang natawo symbolically. Ug ang mag-ausab sa iyang kinabuhi, sa iyang batasan, mao ang balaang espiritu. Sumingon ang Ginoo, except a man be born of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So mga kaigsunan, importante nga human sa atong pagpasaylo sala, mabag-o ang atong batasan. Kay kana nga batasan, dili ka na takus pasudlon sa gingharian sa Dios.
sa high school, sa college pa ko mag-igsunan. Niadto kog Cebu, 1988. Nakahimamat ko dito og tawo nga dautan. Gisulod ko dito sa akong kwarto, sa barko mag-igsunan. Gialirungungan ko dito sa mga bugoy mag-igsunan. O sa dugay sa among istorya, pag ingon nako nga, gikang kus Mountain View College, estudyante ko dito. Isa, sa ato pa kabalo ka mo ampo, isa ka kabalo. Ikaw kabalo ko mo ampo. Isa, ako, ingon siya, born again naman po ko. Kay sa una, ang akong mababae, puting daghana, karon tulo na lang. Born again. Ingon siya, manigarilyo ko kayo, puting daghana, mahurot na ako, pakiti ka sigarilyo. Pero karon duha na lang kapakiti sa usa ka adlaw. Ako siyang gikomedyahan, Brad. Basin, bird again. Dili ka born again, but burn again. Kay ang tinuod na bago sa Espiritu magsunan, 100% baguhon siya sa Ginoo. Okay, so mauni mga kaigsunan, ang giingon sa kasulatan. Apan ang bunga sa Espiritu, mao ang gugma, mauni nga batasan, ang angay nga maugmad sa atong kinabuhi. Ilisdan kay itong makasasala nga mga pamatasan. Kani resulta sa presensya sa balaang Espiritu, ngani ka nato. Bunga sa Espiritu, gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagka mapuanguron, pagka maayo, pagka matinumanon, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon, nga sa maong mga butang, walay kasuguan, nga nabatok. So, ang sistema sa Ginoo magsunan, aron kita makasud sa iyang gingharian, una, paglaom sa kapasayloan sa atong sala, justification. Human kita mapasaylo, kay buhi pa man kita, kinahanglan magausab sa atong batasan, pinaagi sa balaan nga Espiritu. Okay. Ug ang mga iya ni Kristo Jesus na naglansang sa ilang unod diha sa krus, dala ang mga pangibog ug mga tinguhan ini, kung kita nangabuhi man diha sa Espiritu, nan kinahanglan mga gawi usab kita diha sa Espiritu. So doon ay duha ka nature magigsunan kinaiya. Dinhi ka nato, the old sinful nature, naaragya po dinhi in the new spiritual nature mga kaigsunan. Kung sa tanong pa na, gigrafted, gisumpay mga kaigsunan, na diyang makasasala, gisumpayan ta og bag-o nga kinabuhi diha sa balaang Espiritu. Busa ka ng duha, manag-away ka na mga kaigsunan, sa character development, sa transformation, mag-conflict ka na. And we need to be decisive to be able to win and live in the spirit that is designed by God for us. So nag-ingon din mga kaigsunan, ang Christ Object Lesson, page 331. Gusto na ko ning ipasanto mga kaigsunan tungod kay naay mga Kristiyanon nga nagsalig sa balaang Espiritu, kay buluhaton man dahil ng pag-usab sa batasan, ay buhat ka na sa balaang Espiritu, dili ka na kuha. No! Mauni ang ngayon na ito sabton mga kaigsunan. Nag-ingon diri, ang usa kahalangdon, tibuok nga kinaiya, dili kabilin. Sa English, mga kaigsunan, this is not inherited. Ang kinaiya nga Diyos mo mga kaigsunan, dili kini mamana sa Tagalog pa. Ako man nag-translate sa Google Translate. Ang halangdon og tibuok nga kinaiya, dili kini kabilin, dili inherited mga kaigsunan. Wala kini moabot ka nato nga sulagma. Kini napulma sa malisod. Hugot nga pakig-away sa kaugalingon. Ako nang taga-ano pagtaga-pagsunan. Human kita na pasaylo. Kamong mga bagong nabautismuhan. Nga naman nga mangwala rin sila. Kaya nga naman, pagsugod nila sa paglakaw diha sa dalan sa Kristoanon, makayo sila, lisod man di, tinood ka na nga lisod, maunang makigbugno kita makigsunan. Kanabitang simple kayong ilustrasyon. Bago ka pang na-adventista, wamang kamaanan mo, simba og Sabado. Makig-struggle gid ka makigsunan, nakigbugno gid kita. Kaya nga naman, waman tama na dada. Kanang naanad ka, sige, kaon og baboy. Hinom ka og alak, sigarilyo ka, undangon na nimo. Kung ipadayo na nimo, nagoy struggle makigsunan. Kay dili kita mo struggle, na mapildi kita. Sa ato pa, ang character development, ang pag-usab sa batasan, requires effort. And that effort is necessary every day. Kaya nga naman, nag-away ang duha ka kinaiya, nganhi ka nato makigsunan. So, mauna yung giingon ni Ellen G. White. Minister of Healing, dugangan ako. Bisan ang Diyos, dili makahimo sa atong mga kinaiya nga halangdon o sa atong kinabuhi nga mapuslanon, gawas kung kita mahimong kauban sa buhat uban kaniya. So, kining character development is a work that is done by cooperation with the Holy Spirit. Kinahanglan kita makigbisog,
mawad ang ingon diha mga igsunan, kadtong mubalibad sa pakigbisog, mawad-an sa kusog ug kalipay sa kadaugan. So naag yun ang struggle. And this is the reason nga ang bagong nga bautismuhan, dali ra kay mga wala kay nga naman, ay diha ng pagsulay, mga kaigsunan. Musugod na siya og simba, mag-struggle siya magsunan. Naayo sa katao bago lang nabautismuhan, agi sa Hope Channel magsunan. Amo sang gi-interview, gi-live news man to din magsunan. Gikuha na ako dito sa Clarin. Pag abot dito magsunan kay ako nga Brad, interviewon man kanako. Magsuot pud ka og magyo disente. Nagsuot sa magsunan og pulo. Paggawas na mo sa ing balay kay ang mga tao gibiay siya. Ingon dayon ang mga tao kadungog yun kayo. Maingon dayon siya, kanag yun! Kurbata dalay ko lang na! Ingon sabi ni pastor, sa unang ngawa pa ko nagpabautismo, hadlok man na sila, di man sila mag-ingon, karon nga nagtinarong nako, puti naman ka mga, ikaw Brad, pagsulay na Brad, moingon sa kanako, abi ni pastor, 14 na katao akong gipatay. O di ko mahadlok kung patay ang mga tawana, pero ikaw Brad, pagsulay na siya, isa nga, sa una nga dautan ko, di man sila mag-ingon na, karon nga nagbinuutan ako, puti man ka mo, biyay-biyay ng mga tawana. Mauna sa mo struggle talaga magsunan. Naagani ako na ilhan. Gibubuan pa og tuba. Gibubuan og bino sa diha nga human sila nabautismuhan. Mga pagsulay ka na. Mo struggle kita. Kay gusto nato mausab ang atong batasa. This is not only the work of the Holy Spirit. It requires our struggle. Og dili ta mo struggle, si Ellen G. White nangingon, di kita kadaog. Okay? So mao ni magigsunan. Nga kini nga buluhaton kini for a lifetime. Uban sa tabang sa balahang espiritu atong makaplagan ug ang kadaugan sa pakigbugno sa kaugalingon apan dili nato isalikway ang pagpakigbugno. Mao ni ang gisulti ni San Pablo, work out your own salvation, mga igsunan. Kay human kita napasaylo gawas sa atong hulog nga kinaiya, mga igsunan, nga ato gyud ni ang bunugon, naapoy kaaway nga mosulay si Satanas. Napos sa mga tao, mga isunan, nga iyang gamiton aron sa pagdiskuryo kanato. So nanginato nato kanang nasabtan. Moadto ta sa ikatulo, mga kaigsunan, nga paglaom. So truhon ako, ang unang paglaom, mga kaigsunan, kapasayloan sa atong masala. Ikaduhang paglaom, pagbag-o sa atong batasan. Kung nabuhat na nato na siguro nato na, kaya ang Biblia nagsaad man, mga kaigsunan, naghatag man garantiya, nga pasayloon gyud ta. So wa na tay problema sa sala. Ato ingnon nga, ang atong batasan nausab na pod. Wala tay problema sa batasan. Qualified na sa gingharian sa Diyos. Pero napatay usa ka problema. That is the last. Ang ato lawas, mamatay man eh. So pagbalik sa Ginoo, mga kaigsunan, wala tay sala, naugmad na ang kinaiya nga langit noon, usa na lang ang buhaton sa Ginoo, ilisdan ang lawas nga mamatay. Umo ni gisulti. Apan kita, mga mulupyo sa langit, o gikan niini, atong ginapaabot ang manluluwas, ang Ginoong Hesukristo. Siya mao ang magausab sa atong timawa nga lawas. Aron kini mahisama sa iyang mahimayaon nga lawas. Mao ni ang atong paglaom, mga kaigsunan, nga pagbalik sa Ginoo, napasaylo naman atong sala, nausab naman atong batasan, ang iyang buluhaton mao na lang ang pag-usab sa atong lawas. Unsa nga klaseng lawas? Mahimayaon nga lawas. Sama sa lawas ni Adan ug ni Eva, sawa pa siya magkasala. Sama sa lawas ni Ginoong Hesus, human sa iyang pagkabanhaw, nabistihan sa himaya, mga kaigsunan. Ug kung ang atong lawas mailis na sa dili mamatay, nan makiguban ta sa Ginoo, sa walay kinutuban, mga kaigsunan, throughout eternity. Ug ang Dios ug ang tawo mag-uban na. Mao kini ang plano. Mao ni ang paglaom, mga kaigsunan, nga gitudlo sa Biblia. Mao na nga gusto na ko ipasantop kini, mga kaigsunan. Sinsilyo na to kini nga paglaom dako kayo. Paglaom sa pasaylo sa aswala, gihimo ni Ginoong Hesus. Naka-importante, mga kaigsunan, mao ka na ikaduha. Mao na ang present tense, ang karon nga atong buluhaton. Mao ang character development or sanctification. Unya sa ikatulo nga box, mao na ang hope number 3, mao ang glorification. Future tense, umalabot ka na. Mga minahal na makaigsunan, mga kapaglaom, niini nga kagabhion, nang hinaot ko nga atong nasabtan, nga kini nga pagtulunan sa paglaom diha sa Biblia, magpabilin kini sa ato nga makasing-kasing, ug ato kini ipahat ngadto sa uban, nga bisan di kita makasasala, na kita'y paglaom tungod kay si Kristo namatay alang kanako, ug alang kaninyong tanan, alang kanatong tanan. Mao ni hinungdan, makisunan, nga giuna nako kini,
Mao kini gigamit nako nga model of organization sa atong pagtuon tibok semana tungod kay gusto natong ipasantop nga ang Ginoo na higugma kanato nga gibutang kana nga values nga angay makatunan sa usa ka tawo sa pagsugod pa lang sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. So alang sa ato nga pinasahi nga pagtawag kaninyo makigsunan. Naay tulo ka butang dinhi nga ako magsunan hisgutan. Kamo nga tigpaminaw sa Adventist World Radio, nagsubaybay sa Hope Channel South Philippines ug tanang mga studio tibuok Pilipinas makigsunan. Kabalumang ko nga nagtan-aw mo, kabalo ko nga nasaid mo ni, kay daghan ang mga magwawali ang nagwali dinhi. Apan hatagan ko kamo kahigayunan kung wala ka pa mabautismuhi. Igura ka mo kumpisal sa imong sala, igura ka mo biya sa imong sala. Apan wala pa ka nagpabautismo, muapil ko nimo. Ibutang diha sa ubos sa among comment section. Daghan kayo mi dinhi og mga digital missionaries makigsunan. I-type din ha kung gusto ikaw mapasaylo sa Ginoo completely. Kinahanglan ka og bautismo. Dili pa lang dugay, dunay usa ka tawo nga nag-comment dito sa Hope Channel Western Mindanao. Gusto sa magpabautismo. Gipangitan ako mga kaigsunan, mga kabaglahom. Gipangutanan ako og asa siya, taga Tupi, South Cotabato. Gitawagan ako sa exact nga address. Akong gitawagan ang communication director sa Southern Mindanao Mission, si Pastor Romano. Kaya Pastor, naay magpabautis mo, dool man sa imo, inyong territory sa Tupi, South Cotabato. Pagkabuntag mismo makigsunan. Giadtuan ni Pastor Romano, gidala iyang Hope Channel crew, gibautismuhan ni Pastor Romano. 3 weeks ago, naapoy naminaw sa Hope Channel Western Mindanao. Gusto siya mubalik sa pagpangalagad, kay backslider siya. Taga Oroquita City. Mingon sa pastor, gusto ko magparibaptize. Gitawagan ako ang Diyos pastor. 3 Saturdays ago, gibautismuhan siya. Sunining kagabihion. Kung nakasabot ka nini pagtulunan sa paglaom, mga kaigsunan, mga higala, mga kapaglaom, nag-apil ako. Decide to be baptized. We will send you a pastor to do it for you. Ikaduha, mga kaigsunan. Kung ikaw nabunyaga na, o nabautismuhan na, dugay na kaspagpangalagad, apan nanlimbasog sa pagpalambo sa imong kinaiya. Palihog, ipataas inyong kamot. Ug ang inyong kamot, kay magaampo kami alang kanimo ni ining kagabion. Or, kung gusto ka, imong ngalan ibutang diha for a special request if you struggle for character development. O katapusan, mga kapaglaom. Kung nabautismuhan ka na, nahumana ang imong pag-uswag sa kinaiya, kay dugay na kanagalagad, naghulat na lamang sa paghimaya, ipataas ang imong kamot, higala. Kay ato kanang dadun sa Ginoo pinaagi sa pagampo nga masiguro nga sa pagbalik sa Ginoo ana ka diha sa iyang tiilan. Kung ikaw papahulayon sa Ginoo pero gusto na ikaw makasiguro atong iampo nining kagabion. So dunay tulo dinhi ka mga grupo magsunod atong utrohon. Kung ikaw sige rag subay-subay sunod-sunod tanaw-tanaw sa Hope Channel South Philippines apan wala pa ka nabautismuhi ibutang sa among comment section. Kay ugma, magpadalamig pastor, ug asa man kang dapita. Okay? Ikaduha, kung nag-struggle ka sa imong character development, we will pray for you tonight. And also, if you are done with the work, tingali senior citizen na ka, tingali na nakasigdaanan, gusto ka makasiguro, pagbalik sa Ginoo, kinabuhi ng katapusan, atok na iampo.